Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Paita, takan lamok eh. Positive banig. Mabangon ako eh. Wato di ko sa dagat di ay kay wag ko sudan ba. Di ko kakaon kung ako sudan mo ko mamana ko eh. Mamana ko eh. Linaw-linaw ron sa dagat. Doon ako ipana ko di para. Ad ko dito na. Isod na ako pananaw. Hindi totoo yan. Hap-hap na ko. Ha? Ah, buhat ako plato. Uy! Siya naman na ako plato ng nahimo naman ito, ha? Isod na ako pananaw. Ay! Ito may tao niya, Aki. Mana siguro ko. Amo at ko. Kasuwa ko niya, mangayo na ko. Doon na may tao diha. Uy, nagbarog ba? Ah, wala ko sa unahan kay agianan ni. Asa makadangki? Ah, dito ko mamana lagi kay. Wag isudan. Mamana ko. Kuyo ko. Ayo nimo basi kung makasuwa ko niya. Di mahimo nga mukuyog ka. Uy, kay hap-hap naman ka. Unang ako na lang mamana. Dili na nagkapaabot kay tagaan talaga sa ako makuha. Oh, sige, paabot ako nimo ha. Oh, sige. Motor ko. Oh, sige. Oo, motor ko. Nagdaot akong tama-tama, kuyog man ta ko. Paabot ako niya nga rin. Iya ba ko nung tatlan. Dala kong balik lang ko nga rin. Mao na gini ang dagat. Di lagi ko diri. Ha, karon kay mo-dive ko. Kay mamana man ko. Ah, kat ulit ko sa ko. Ay, mao na gini ang dagat. Ako daghanon pagkuha kay mangayo ra ba to si Maksoy. Ah, karon mo-dive na ko karon. Dive na ko. Hala, dimino man ko. Kaganina na gani action kog dive. Tubig man to. Tilain na nida. Ingon ra ba sila? Balihon daw kuno ang sinina. Nahubo ng purol. O pwede na rin kuno kasong tanan. Kaso na rin niya ako. Imilo gi ko. Kay hala. Tinuod day ilang giingon nga hukasun at ang purol hubuon. Tanawa, tubig na. Na, sug na rin ako. Mamana na di ko. Mamana ako. Hindi ko magdugay. Uy, panaon ko na gini. Huwag yung maigo. Tirahan sa kutro. Maigo. Mori imo. Karoon ka, ha? Di na kumusalik ay pana. Ulo. Di ka maigo sa pana, ha? Pero kurog gagamot. Okay. Mukha na gini na ko ni mga isda, ah. Mga danggit, lapad kayo. Ta, ako panipuan kitagaan ako sa tumo. Asi, Maksoy di ay. Buka masidangki. Ah, mura ba ito nga mayok mo siya mamana? Siguro ko ato nga daghan kito siya kuha. Hindi totoo yan. Maghaling ko daan, parikabot ato nasunod ang sugba. Ha, maghaling sa ko. Daan, hap-hap, ba pananaga. Siga na kanina. Okay, ha, siga na na. Bad na ugling ko siya, mapaabot lang ko ni Dangki. Parikabot ato nasunod ang sugba. Nindot mo manalo, ilino. Gay sa pana, bay pakamuton. Kini mo imo. Barinig kita sa mukha Ay. eh! Libre na pagsudan nani. Dagko kayo danggit. Karon, karon. Karon si Maksoy. Taga ako ni si Maksoy kay dagko kayong danggit. Dibura man siya ni siya padpad kay usa ra may mata. Ah, maadto na ko. Doy, ah, doy. Hala. Nagpaaso naman si Maksoy. Ah, mudayon na lang ko. Uy, Maksoy. Ito na bay, Dangki! Oh, tagaan tika sudanon. Dagan ko kuha. Ayaw nung daghan na kuha. Dagan. Ay. Ano bay? Oo. Kini. Nagduda ko ani, di gani danggit padpad. Baba. Oh. Masaksak sa bay kay nagharing ko bay. Aw, oh, sige, sige, tagaan ka. Tagaan ka, imong plato. Sa plato. Plato dara-dara bay. Way problema basta ako mamana. Ako ang pinakamaayo din ni mamana sa tibuok kalibutan. Totoo yan. Dagko man ani bay. Oh, imo na tanan kay magkubili na kog duha. Duda makuan bay dangki. Sabon. Isda. Dili isda oy. Ano nagduda man kat kalaro ang maayo. Dili man ni isda bay. Imo makukilat bay. Isda lagi na, padpad na siya, padpad. Dili lagi isda bay. Isda lagi na, matanaw ka na ako, matanaw ako. Lain man. Dili lagi isda bay. Mura ka marpal. Isda. Tama naman ka, isda lagi ni. Isda lagi. Imo na imo makiilan. Isda. Ang kamay ako. Kamay. No, isda man eh. Isda.